Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga moabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Sa Dios ang himaya nining kahaponon sa ato na usab nga tulumanon ang pulong sa Dios. Nagapasalamat kita sa Dios nga ato nga labaw nga makagagahom nga gi-sustain iya nga gitagaan kita og dugang mga katuigan ining atong programa sa tulumanon ang pulong sa Dios, o sa katulumanon nga maghatag kanato sa mga pagtulunan gikan gayod sa Biblia. O importante nga ato kini pagatun-an kay mao kini ang maghatag kanato kahayag sa atong paglakaw ni ining mangitngit nga kalibutan. Kay balo kita nga daghan kaayong mga kasamok kagubot, grabe ang mga na hitabo sa nakalain-laing bahin sa kalibutan karon, o tungod ni anang mga gubat o daghan pa nga makagul-anan, daghan nga mga kasakitan, musamot o kalisod ang ato nga pagkinabuhi, daghan ang maapektuhan o daghan ang mga pamilya ang maghimo o mga pamaaging para angkon lamang sa pipila ka mga makaon yan ang adlaw o makakuha lamang sa pila ka diyot nga mga resources maningkamot o gana ang pasingot, anang paghago, anang mga sagol pa sa kagulanan tungod sa daghan pa nga mga pagpasanon nga mga butang angayan nato nga paghimuon. O kini tungod sa daghan nga mga kalisdanan kasalanan ni nga kalibutan, busa gikinahanglan nato ang pulong sa Ginoo nga mo'y maggiya kanato, magatudlo kanato unsa gayud ang angay nato nga pagabuhaton. Ug niini nga hapon sa ato nga pagpadayon ni ining atong tulumanon ang pulong sa Dios, usa ka importante na usab nga topic ang ato nga pagatan-awon og kini bahin sa pagdumala sa simbahan. Pagdumala sa simbahan. Akong pagbasahon ninyo dinhi kining gikan sa 2 Corinthians, ikaduhang Korinto, sulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga-Korinto, ikaduha niyang sulat sa kapitulo 8 bersikulo 16 ngadto sa 24, ang pulong sa Dios nagaingon: apan mga pasalamat ngadto sa Dios kinsa mibutang sa maong mainiton nga kahangawa diha sa kasing-kasing ni Tito alang kaninyo. Kay sa tinuod siya midawat sa pagdasig, apan ingon nga mas mainiton sa iyang kaugalingon nga kabubuton mianha diha kaninyo. Og kami mipadala uban kaniya sa lalaking igsuon kang kinsang pagdaig anaa sa maayong balita lukop sa tanang mga iglesia. Og dili kay kana lamang apan kini usab napilian sa mga iglesia sa pagpanaw,
kuyog kanamo pinaagi niini nga grasya nga gidumala pinaagi kanamo alang sa himaya sa maora nga Ginoo ug pamahayag sa inyong andam nga panghunahuna nga nagalikay niini aron walay tawo nga magsaway kanamo diha niini nga kadagaya nga gidumala pinaagi kanamo nga nagatagana alang sa matinud-anon nga mga butang dili lamang diha sa pananaw sa Ginoo apan usab diha sa pananaw sa mga tao. Ug kami mipadala uban kanila sa among lalaking igsuon kinsa kanunay namo nga napamatud-an nga makugihon diha sa daghang mga butang apan karon labaw pang mas makugihon nganha sa dako nga pagsalig nga akong nabatunan diha kaninyo. Kung adunay mangutana mahitungod ni Tito, siya mao ang akong kauban o isig katabang labot kaninyo o ang mahitungod ba sa among mga igsuon mao ang ipangutana sila mao ang mga mensahero sa mga iglesia o sa himaya ni Kristo. Tungod niini ipakita ninyo ngadto kanila o sa atubangan sa mga iglesia ang kamatuoran sa inyong gugma o sa among pagpasigarbo sa inyong kabahin. Daghang ang Ginoo dugang sa iyang panalangin ni ini nga iyang pulong. Magapasalamat kita ni ini nga iyang gihatag kanato ang mga pagtulunan. Magaampo kita. Amahan namo nga langitnon, Ginoo, ikaw ang preservar ni ini nga tulumanon nga imo nga gigahin para daghan ang makadungog sa imo nga pulong. Salamat o Dios nga ikaw nagpakamaayo sa among mga kaigsuunan labi na sa pagsuporta ni ining programa. Salamat o Dios sa mga kaigsuunan usab nga naminaw o sa mga katawhan nga nakadungog sa imong nga pulong. Tinuod gikinahanglan namo Ginoo nga madunggan ikaw kanunay. Kay ikaw lamang ang tinugdan sa kamatuoran o ang imong pulong mao ang kamatuoran. Ug nagampo kami nga sa among pagtuon niini magadugang ang among kaybalukin sa ikaw mahibaluan usab namo unsa ang amo nga mga kinabuhi ug unsaon namo pagpuyo ning kalibutan samtang kami anapa dinhi. O sa mga wala pa makahibalo, makaila kanimo, nagaampo kami nga pinaagi niini nga pagsibya sila usab makakaplag sa kinabuhi nga walay katapusan diha ni Kristo. Ubusa uban ni kami Ginoo, naghangyo kami. Pasayloa kami sa among mga salanan. Puna kami sa imong balang espiritu aron nga mahimong magdala kami sa pagtulunan nga klaro, masabtan sa tanan o magamit usab sa mga kaanakan nimo. Nagahangyo kami nga ikaw gayud Ginoo magalig-on kanamo, maghatag kanamo og kaisog. Dili kami mawala, dili kami maluya, dili kami taranta, dili kami mahadlok ni anang mga pamaagi sa kaaway nga gusto mo daot sa imong ngalan. Tabangi kami aron mahimong mapuslanon kini nga buluhaton nimo ug amo kini nga giampo, gihangyo, gipasalamatan usab pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo, among magluluwas o Ginoo. Amen. Ug sa atong pagpadayon ni ining atong tulumanon ang pulong sa Dios dinhi sa DXMU-FM. Magapasalamat kita sa Ginoo una. Kay dali ra kaayo no, pipila lang ka adlaw, semana, bulan ang milabay. Hapit na kita magatulo ka tuig di ay ni ini nga tulumanon. O tungod ni ana magapasalamat kita sa Ginoo kay dili kini ato nga plano, dili kini ato nga kusog, dili usab gini kanato ato kini nga DXMU iya kini sa panggobernuhan, pero ang Dios mo ay nagpagkamaayo kanila o giatagan kitag luna ni ining station nga nagapadayon sa pagdala sa pulong na sa Dios nga maoy maghatag og hayag, kalipay usab, kalig-on sa mga magtutuo o nagaampo kita nga sa mga makadungog ni ini makaangkon usab sila sa grasya sa kaluwasan. O importante nato nga pagahibaluan kining pagdumala sa simbahan. Ang simbahan mao ang asembleya sa mga katawhan nga ginatawag sa Ginoo gikan sa kangitngit nga sa kahayag. Usa kini ka kinatibuk-an sa lawas ni Kristo.
Mao kini ang dalhon didto sa tubangan niya. Din ang simbahan mao gitawag og Bride of Christ. Mao ang pangasawunon ni Kristo. Ug mao kini nagarepresent sa tanan nga mga magtutuo sa tibuok kalibutan. Ug dili lang magtutuo karong panahona, kundi mga magtutuo sukad pa kaniadto panahon ni Adam ug ni Eve. O gikan kanila hangtod sa katapusang bahin ni ini nga kalibutan, katapusang henerasyon na ay usa ka body, usa ka lawas nga mahimong luwason sa ni Ginoong Jesucristo o ginganlan kini og usa ka simbahan, the universal church. Mo kini ang usa ka simbahan nga nagmadaugo na sa atubangan sa Dios. Usa ka simbahan nga gigamit sa Ginoo para sa kahimayan niya. Apan samtang niya pakita nini nga kalibutan na kita gitawag usab nga local church. O kini nga local church mao ni ang simbahan nga nakita nga miyembro nagkalain nga bahin ini nga kalibutan ug magapadayon sa paghimo o pagtestigo bisan pa sa pagpakita kung kinsa si Ginoong Jesucristo. So mao kini ang simbahan nga atong ginatan-aw karon. Mao kini ang simbahan nga atong pagatutukan karon. Kining lokal nga simbahan nga maoy pagadumalaon sa tao, pagadumalaon sa mga leaders, labi na sa mga pastor, aron makapakita kinsa gayud si Ginoong Jesucristo. Dili kini usa ka simbahan nga magpasikat, usa ka simbahan nga magpadato, dili kini usa ka simbahan nga magpaila nga maugyod siya ra ang insakto, kundi dili usa ka simbahan nga magpakita, magapromote lamang kang Ginoong Jesucristo. Apan gikinahanglan ng pagdumala sama sa giingon nato kaganina, ingon dinhi sa verse 19, og dili kay kana lamang apan kinsa usab na pilian sa mga iglesia sa pagpanaw kuyog kanamo pinaagi ni ini nga grasya nga gidumala pinaagi kanamo alang sa himaya sa maura nga Ginoo. Nang pagdumala, kay kung way pagdumala gubot kaayo ang simbahan. Kung walay pagdumala na ang daghan nga mga problema. Ang pagdumala maoy makapakita sa order, sa kamaayo, sa mga buluhaton, sa mga plano, o kini makapakita usab sa kang Ginoong Jesucristo nga maoy dumala overall, nga maoy ulo ni ining matag lokal nga simbahan. So ato kini nga tan-awon karon unsa ka importante kini aron labi na sa atong mga pastor, labi na sa atong mga leaders, bisan sa atong mga miyembro, makahuna-huna kita unsa gyud ang dapat o kung makahibalo kita gikan sa pulong sa Ginoo ato kining ipahibalo ato sa atong mga leaders, atong mga pastors o bisan pa sa atong mga kaubanan nga mao ni ang gusto sa Ginoo sa simbahan. Kay karon nga panahon ang simbahan nahimo ng murag usa ka 4-H club nga center, no? Murag tapukanan o chikahanan o maoy adtuanan sa mga tao sa panahon sa Domingo pero wala nang pagsimba sa tinuod nga Dios. O mao ni ang dapat nato nga likayan kay dili mao na ang purpose sa simbahan. Ang Ginoo nagalain og mga katawhan aron magpakita sa kahimayan sa Dios. O kana nga kahimayaan makita lamang kung ang simbahan nagasunod sa iyang pulong o nagasunod sa gusto niyang ipahimo para sa mga katawhan sa palibot. Busa mga igala sa ato nga padayon karon mga igsoon diha nga naminaw ato una nga paminawon kining usa ka alawiton nga maghatag kanato pagpasalamat sa Dios tungod sa kadako sa iyang gihimo sa atong mga kinabuhi. Paminawon nato kining usa ka alawiton. Thanks to God. Thanks to God for boundless mercies. Thanks, O God, for boundless mercy from thy gracious throne above. Thanks for every need provided from the fullness of thy love. Thanks
Thanks for thorns as well as roses. Thanks for weakness and for health. Thanks for clouds as well as sunshine. Thanks for poverty and wealth. Thanks for pain as well as pleasure. All those stand as day by day. And thy word our dearest treasure, shedding light upon our way. Thanks, O God, for home and fireside, where we share our daily bread. Thanks for hours of sweet communion, when by thee our souls are fed. Thanks for grace in time of sorrow, and for joy and peace in thee. Thanks for hope today, tomorrow, and for all eternity. Ang pulong sa Dios o sa ato nga padayon ni ining ato nga programa, ato nga gisgutan kining pagdumala sa simbahan. O importante una atong matan-aw nga ang mga leaders bisan pa ang mga miyembro nga kita sa atong pagdumala ni ining simbahan nga gihatag sa Ginoo kanato, mura kita og mga trustee, mga gisaligan. Na unsa man kining trustee? Ang trustee usa ni ka representative sa tanang mga katawhan nga naa miyembro diha nga simbahan, apan siya ang magadumala kay siya ang gisaligan. Now, dili man kini para sa tanan, apan matag usa ka miyembro sa simbahan aduna siya role usab sama sa usa ka trustee. Kay ang usa ka trustee mao ang magapanalipod, mao ang magahimo sa maayo, magatabang sa simbahan aron kini ma-maintain nga magapadayon sa iyang ministry, sa iyang mga buluhaton. So dili lang kini usa ka buluhaton sa pastor, kundi sa tanan. Apan mas dako ang role sa mga pastors o sa mga deacons o uban pa nga mga leaders sa pagdumala sa simbahan. O ato nga makit-an dinhi sa kapitulo 8 bersikulo 16 ngadto sa 24 sa 2 Corinthians, ato nga nadunggan nga si Pablo nagahatag usab og instructions bahin ni ining mga tagadumala. So kining mga tagdumala dinhi nining lokal nga simbahan sa Corinth, iyang gisultian o iyang ipadalaan dito si Titus o uban nga malalaking igsoon o uban pang mga kaubanan diha nga gipadala niya ang gusto niya nga kini nga mga pagkolekta, mao kini ang focus dinhi, ang pagkolekta labi na sa tithes and offerings nga pwede na labi na sa ato no sa Pilipinas, pwede na nga pangkurakuton o pwede na nga pagkawaton sa uban. So gikinahanglan nga adunay mga masaligan nga mga katawhan nga mga dumala niini dili para sa ilang kaugalingon kundi dili para sa Dios. Ug mao kini ang gipakita dinhi ni Apostol Pablo. Iyang gipadala didto si Titus o sa iyang pagpadala didto wala lang siya adto didto sa iyang kaugalingon kundi dili nagadala usab siya lain pa nga mga masaligan nga mga tao. Ay labi na bahin kong kwarta. Dili lang kini usa ka tawo ang magagunit niini, na ay panguna-una usab o pagbantay sa uban. So kung diha sa simbahan, dili lang ang pastor ang nagagunit, nakahibalo usab ang tresurero, nakahibalo ang uban sa mga deacons, uban mga elders diha sa simbahan na ang ilang pagtinabangay nga kining resources, ang kwarta sa Ginoo magamit sa insakto nga pamaagi. O kini maoni ang basihanan nga gipakita din ni Pablo ngano ipadala niya kini nga mga katawan. Wala siya magpadala nila kay nagduda sila sa mga taga-Korinto, o wala siya magapadala ni ini tungod kay daghan kay kwarta nga kakolekta nila, kundi ang iyang purpose nga ni kini nga mga katawan nga masaligan, trusty, kasaligan gikan sa pulo nga trust.
mga tao nga masaligan sa pag-handle, sa paggunit sa kwarta, sa mga resources sa simbahan, nga dili kini mawala, mahanaw lang dayon ngadto sa mga kamot ug bulsa sa uban nga mga tao, kun dili anaa gayud ang pag atiman niini nga maggamit kini para sa buluhaton sa Ginoo. Now, kaganina lang naanak ko na istorya nga usa ka Kristohanon nga nagtuon usab sa pulong sa Ginoo, nakareklamo siya kay na kuno siya naibaluan nga usa ka simbahan nga ang asawa sa bao nga pastor mo ana lang kung na para panahon sa tingkolekta na o niya mukuha sa kwarta. Siya magagunit ni ini, wa gani kabalo ang pastor og pila, walay lain nga tawo na kabalo siya lamang og mao kini dako nga pangutana, hinungdan ngano nga ang daghan nga mga miyembro mihawa na malhin tungod ni ini nga klase sa kinaiya. Na dili lang usa. Mao na nga sa atong mga kasimbahanan, dili lang ang tresurero ang magaihap, na ay mga deacons o uban pa nga gi-appoint, gi-assign para mag-check ni ini. Dili nga nagduda ta sa matag usa apan ang pagdumala nga masaligan sa tao kay dili lang usa ang nag-ihap ni ini, na gisiguro gayud nga naay duha tulo nga maoy naga-sign, naga-pirma nga mao kini ang kolekta o mao kana ang pagdalhon, mao kana ang pag-ihatag, mao kana ang paggagamiton, kinitanan para sa pagdumala sa simbahan. Kaya na atong nahibaluan nga ang simbahan mao ang usa ka lawas ni Kristo nga mao ginalain gikan sa kingit-ngit na sa kahayag. So kung naata sa kahayag, ana ang atong pagkahibalo unsa ang dapat maayo, unsa ang mahibalo, unsa ang ato nga paghimuon nga maklaro. Kaya na naman sa kahayag, busa ni ini nga pagsulat ni Apostol Pablo, iya yung giklaro. Og mingon dinhi pagani dili lang si Tito ang ipadala, mingon dinhi sa verse 22, og kami mipadala uban kanila sa among lalaking igsoon, kinsa kanunay namo nga napamatud-an nga makugihon diha sa daghang mga butang makugihon. Sa ato pa diha as trustee, anausab ang pag-appoint sa mga leaders, sa mga tao sab that can be trusted nga masaligan. Dili lang nga sila anaa diha tungod kay walay laing mga kuha, o baka sila gisultian diha kay sila maoy mga iniladya nga lugar, o siya baka gipahimo ni ini kay wa nagilain, way laing makakwinta, way laing maka plus, maka minus, siya na lang kay at least naka-eskwela, o mao ni ang basihanan na dayon. Mao na ang dako nga problema, makaingon sa daghan nga mga suspetsa, mga pagduda. O kung na gani mga suspetsa, pagduda, bahin ni ining kwarta, mo na dako kayo, mo na pinakadako nga problema nga mo guba sa mga kasimbahanan. Kay naa ang kinaiya sa tao nga magahuna-huna gayud sa unsa ang maiya, maangkon niya, o kung mao ka na ang panghuna-huna, naadayon ang likay sa mga buluhaton nga makapaduga, makapahimaya sa Dios. O mao nga kikinahanglan ni ining mga simbahan nga ana ay mga masaligan nga mga katawhan. Masaligan nga maoy kwenta, magagiya, magatudlo ni ining paggamit ng mga resources nga maoy basihanan sa uban nga kung wala ni ma-spend wisely, then dili ni iya sa Ginoo, di ba? So maayong gikinahanglan nato nga naagayod ang mga bases ni ini nga mga butanga, kinahanglan nga kita magahimo gayod sa insakto nga pamaagi aron dili kita maakusahan o dili kita mahimong mga tao nga mga walay bili usab kay wala kita gihimo. So mao ka na ang ato nga importante nga pagatan-awon. O kini nga iya nga gihatag kanato ang lokal nga simbahan, kinahanglan natong pagatagaan o dako nga pagtagad nga pinaagi ni ini ang grasya sa Ginoo mapakita, ang kaluoy sa Ginoo mapakita, ana ang pagkamakanunayon sa maong mga kasimbahanan o bisan pa sa mga fellowship groups nga nagahimaya sa Dios. Wala na para sa ilang kaugalingon, wala na mga desire para sa ilang kaugalingong mga simbahan nga mas dako pa unsa pagka anaagayod ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Ug mao kini ang usa nato nga pinaka-importante as trustee, masaligan.
Masaligan tungod kay kini iya sa Dios. Masaligan tungod kay ang nagahimo niini iyang mga sinugo sa Dios. O tungod kay sila sinugo sa Dios, nakakitay conviction nga mao kini sila na ang atong pagtahod, paghalad sa atong kaugalingon ni ini nga mga buluhaton aron mas daghan pa ang kit-an nato nga resulta sa mga buluhaton sa Dios ni ining gihatag niya nga mga pribilehiyo o opportunity. So mao kana ang gikinahanglan. Adunay trustee. Aron usab ang simbahan mahimong trusted nga simbahan. So gikinahanglan nga anaa ang ato nga pagpaningkamot nga madumala kini sibo sa maayo nga pamaagi ang mga katawhan dili na magkahadlok pa unsa ang ilang paghimuon kay naa na plastar na ang maong gitawag dinhi nga pagdumala sa simbahan. Busa ang ato nga magamit dinhi nga example mao kini nga gipakita dinhi ni Apostol Pablo para sa simbahan sa Corinto nga gisiguro niya nga naang pagkwenta, naang pagatiman, naang pagtan-aw o dili lang usa duha kun dili yang gitagaan og mga workers diin kini nga mga workers maghiniusa para sa buluhaton sa Ginoo. O mao kanay hinungdan sa pagkabungkag sa mga simbahan kung ang naiusa lamang ka tresurero niya siya lamang nakagunit o niya buwa tagay balog unsa gani pila na ng iyang nagasto pila ng iyang nabilin diya ug mao kanay hinungdan usab nga anaay mga pagduda, anaay mga question, anaay pagkiha ug mao kana ang mag-create og conflict sa mga kasimbahanan nga instead na ay ma-develop o ma-improve nga mga kasimbahanan na bahin na hinoon. Pero kung mao nay katuyuan sa Ginoo, naa kita nag-submit kanunay apan na kung magpakita sa Ginoo nga napaunta tay maayo nga pagahimoon gawas ni anang mga butang sa pag-reconcile lang sa ila. Naadiha ang ato nga pagpaningkamot nga kita iya gayud sa Dios, mapakita nato ang iyang mandate, ang iyang command, ang iyang sugo kanato nga mao ang paghimo sa buluhaton o kini nga buluhaton mao ang maghatag kahimayaan sa ato nga Ginoo. So niini nga una nga bahin sa ato nga pag-discuss nining pagdumala simbahan, kinahanglan ang trustee, ang mga tao nga masaligan, mga tao nga ato gyud nga masendigan, mga tao nga na-proven na nga mga indwelt sa Spirit of God. O kana nga pag-indwelling sa balang espiritu sa matag usa mo nang makahatag assurance nga kining ginahimo nato naagi panalangin sa Ginoo. Di man siguro ingana kadaghan ang mo duol kay tungod kay kita ang nagawali o mao na kitay nagsulat nini nga wali apan aduna gi pipila o kanang pipila atong pagampuan nga sila gayud makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Dili lamang nga makahikap sila og unsa nga mga sakyanan o unsa pagkaklase sa mga gusto sa tao apan anaa gayud ang usa ka pamaagi nga maghatag og kalig-on sa mga kaanakan sa Dios. So karon ato nga padayunon ang usa ka lain na usab nga lawiton sa dili pa ta magpadayon sa maong programa ang pulong sa Dios anaa kining sa kalawiton under the care of the God or under the cares of the God the Almighty.
Seek the Most High for thy sure habitation. Unto Jehovah for refuge now fly. There shall no evil befall thee nor harm thee. Unto thy dwelling no plague shall come nigh. Under his wings, safe in the refuge hide thee. Trusting his truth and faithfulness, no evil can betide thee. Love thou the Lord, surely he will deliver. He will exalt thee and answer thy prayer. He will be with thee to honor and give thee life without end, his salvation to share. Under his wings, safe in the refuge hide thee. Trusting his truth and faithfulness, no evil can betide thee. Ang pulong sa Dios magapadayon kita o anaa kita bahin karon ni ining pagdumala sa simbahan isip usa ka modelo. Now sa ato nga mga kanasuran karon ada ay panggobyernohan. Sa ato mga kumpanya adunay mga board of directors, sa ato nga mga eskwelahan adunay mga faculty members. Kini nga mga katawhan mao ni ang maglangkob hiniusa para sa pagpadayon sa bluhaton ni ana nga organization. Sa gobyerno ana diha ang mga cabinet ministers, na po diha ang legislative o ang judicial. So kinitanan sila nagadeterminar sa unsa ang maabta ni ini nga usa ka sa kabluhaton o sa ka panggobyernohan o sa ka sistema nga ilang design o ginahimo. Now, dinhis sa simbahan mas labaw pa ang ato unta nga picture sa pagka limpyo, sa pagka fair, just o usa kini kapag pakita nga ang simbahan nga ginalangkuban sa mga kanakan sa Dios mauntang mahimong modelo diin ang mga katawan sa palibot, bisan katong mga dili Kristohanon makita sa pamaagi sa mga Kristohanon, ma-encourage sila o magapangutana sila o sa perfect nga timing sa Ginoo aduna man siya plano unsaon nga anaa kita makaangkon o usa ka maayo nga panggobyernohan o maayong pagdumala sa atong simbahan. So karon ato nga tan-awon kini ikaduhang bahin ang pagkamodelo. Na kung mag-ingon tag model, mao ni ang set of nga diha gi standardize ang tanang mga butang. So ato sila nga tan-awon inga nang ilang pamaagi o kini inga nang ilang mga gihimo, mao kana nga modelo ginahimo usab sa tao. Now dinhi ato pagabasahon ang 1 Thessalonians chapter 4 verse 12. 1 Thessalonians chapter 4 and verse 12. Ang pulong sa Ginoo nag-iingon, nga kamo maglakaw nga matinud-anon ngadto kanila nga anaa sa gawas ug aron kamo dili makulangan bisa-bisan unsa. Magalakaw nga matinud-anon. Mga modelo magalakaw na sila, no, makita na to sa mga fashion nga mga programa nga maglakaw na sila unya na ilang way of style sa ilang paglakaw unya magasulob sila sa mga sinina o mga blouse baka nga mo ilang gusto ipakita sa mga katawhan. Mao na po na so sama ni ana nga idea sa usa ka modelo ang simbahan usab ni ana nga klase usa-usab ka modelo para sa tanan. Usa ka modelo para sa panggobyernohan, usa ka modelo
din ana ang mga katawhan makita nila ang bahin sa eskwelahan na ay mga principal na ay faculty unya naa po diha ang uban pa nga mga pamaagi diin makit-an dinhi ang simbahan nga isip modelo sa tanan. Ug mao kini ang wala pa sa uban nga mga kanasuran apan naa sa ato nga mga Kristohanon nga mga kanasuran nga tan-aw nato ang simbahan nga usa unta ka leading example, model para sa usa ka organisasyon nga magahimaya magadayeg sa Ginoo. O kini importante nga ato nga matugkad tungod kay anaa dinhi ang foundation sa maong pulo nga simbahan diin ato nga makit-an nga aduna gayoy paglig-on sa iya nga pundasyon aron kini magatindog dili madaot dili maguba sa unos dili madaot panahon sa bagyo. So kini nga klase sa usa ka pag model o usa ka example ngadto sa uban mapakita ni diha sa mga panahon diin ang mga katawan na naghiusa din sa simbahan unsa ang ilang desisyon, unsa ang desisyon sa mga leaders, unya ila kini implement, unya ang Ginoo magauban, magadasig kanila, magahatag kanila sa ilang suporta. So dinhi sa maong kabahin ato usab nga masabtan ang komplikado nga mga butang bahin sa sunod sa pulong sa Ginoo. Tungod kay daghan na karong mga tawo mo introduce og mga bakak nga mga pagtulunan, mo introduce og mga bakak nga mga bisan gani mga picture, mga bakak nga mga klase sa mga giangkon sa tao ug tungod ni ana daghan ang mga mailad. Mo na atong tan-awon nga kinahanglan importante nga naa kita isip mga modelo diha sa simbahan sa Ginoo, naa ang ato nga pagtan-aw una ang pamaagi nila nga maoy magahatag kanatong ideya aron pagdumala mahimo kita nga mga witnesses. O mao na ang sunod natong tan-awon dinhi. Modelo kita, yes, maoy pagasundon, maoy pagasundugon, maoy pagtagaan o dako nga pagtagad diha sa pagkinabuhi din atong gituman ang iyang mga gitinguha sa kinabuhi o mao kana nga magahatag kanato og dugang kadasig sa pagsunod kaniya. So dinhi sa maong passage ato nga nabasa kaganina kining 1 Corinthians 4 or 1 Thessalonians 4:12 nga kamo maglakaw nga matinud-anon. Ana ang pagsiguro nga matinud-anon ang maong journey. Dili pinaagi sa pagpamakak, dili pinaagi sa pagpangilad, dili pinaagi sa pagpamugos, kundi libre nga gihatag sa Dios para kanatong tanan. Ug mao kana ang ato nga i-desire usab sa ato nga mga kasimbahanan diin naa ginalig-on kini aron kini nga mga kasimbahanan mao ang mahimong future nga mga guide, mga leaders diha sa simbahan labi na diha sa pagtudlo sa pulong sa Ginoo ana gayud ang pulong niya ginadala, ginatun-an, ginapakita ngadto sa uban. Og dinhi sa maong passage usab naa dinhi ang pulong aron kamo dili makulangan sa bisan unsa. Now sa ato nga sitwasyon karon naagid gihapoy mga pagkulang, di ba? Bisag unsaon natog tipid, bisag unsaon natog pagpangita og mga pamaagi nga di ta makulangan gyud gyapon. Apan kana usa kana kapag pasalamat usab sa ato nga Dios nga naa siya nag-atiman kanang tahi kanato sa panahon nga wala kita ana ang Ginoo magatabang kanato. O mao kanang atong makit-an diha sa pagkamodelo sa simbahan. Diin ang simbahan mao ang gina-entrust diha nga maoy role model
sa mga miyembro nga mao kanang pamaagi sa himo ni mga butanga o tungod ni ana ang mao nga mga buluhaton anaa gayod magpakita sa kamaayo sa Dios pinaagi sa mga panalangin nga ilang madawat. So mao kanang ato nga pagdumala sa simbahan, importante nga ato una nga mahibaw-an nga ang mga katawhan labi na mga disipulo, apostoles ni Ginoong Jesucristo ni atong panahona maghimo gayod sa unsay gikinahanglan nga himuon diha kanila. O mauna ang ilang desire sa pag-please sa Ginoo. Karon gitagaan kita og freedom, pero dili kini freedom nga maghimo ng tabisag unsa, usa kini ka freedom sa pagsimba, paghimaya sa ato nga Ginoo. So mao kini ang ato usab nga pagatan-ahon, ma-differentiate nato ang gipahimo sa Dios kanato, gipahimo sa uban ngadto kanila. Kung atong tan-awon kini dinhi sa 2 Corinthians or 1 Thessalonians chapter 4 verse 12 na dinhi giklaro po niya nga ngadto kanila nga anaa sa gawas. Nga kamo maglakaw sa mga matinud-anon ngadto kanila nga anaa sa gawas. Unsa man katuyuan ani? Ang gusto ipakita ni Apostol Pablo dinhi nga ang ato nga ministry dili kini gi-focus lang sa mga tao nga pipila. Anaa gayud ang pag-extend nato sa itong mga kamot ngadto sa mga nagkinahanglan. O kana usa ka virtue nga dapat i-learn sa tanan. Kay dili kana usa ka overnight nga process. Anaa gayud ang paghuna-huna, anang ampo labo sa tanan, o kana ang pag-decide na gayud. So karon ato una nga paminawon kining usa ka lain na usab nga lawiton nga mo'y maghatag kanato og encouragement sa ato nga pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. I would be true. I would be true. Trust me, I would be pure, for there are those who care. I would be strong, for there is much to suffer. I would be brave, for there is much to dare. I would be brave, for there is much to dare. I would be friend of all the friendless. I would be giving and forget the gift. I would be humble, for I know my weakness. I would look up and love and love and lift. I would look up and love and love and lift. I would be prayerful through each busy moment. I would be constantly in touch with God. I would be tuned to hear His lightest whisper. I would have faith to keep the path Christ trod. I would have faith to keep the path Christ trod. Ang pulong sa Dios o sa ato nga pagtan-aw sa katapusang bahin ni ini nga ato nga programa, dili lang ang simbahan usa ka trustee sa ligan, usa ka modelo, kundi ang simbahan jud usa ka witness.
Sa ato pa, ang mga tao kung makita nini nga simbahan, makita sila sa mensahe nini. Makadungog sila bahin ang simbahan, makita nila ang importansya sa maong simbahan. O pinaagi ni ini nga pagkaybalo, naagayod ang pag-witness. Pag-witness, pag-testify, paghatag sa inyong kaugalingon nga maoy testigos o maoy ebidensya nga kini mga simbahanan nag-exist o nagpadayon silang buluhaton. Importante na kay na ay mga panahon nga mga Kristohano nagahimo-himo lang diha ngalan. Kini actually dili ni sila ngayon tawagon nga mga Kristohanon. Mao ni himo-himo lang sila dalan diha unya paghuman ila dayon nga pag subayon sa ilang kaugalingon nga mga plano o magasunod sa pulong sa Ginoo apan panahon nga naa na diha maka simang na o liko na usab ang pagsibat nila. So gikinahanglan nga naagyod kining mga pagtudlo bahin sa pulong sa Ginoo, maghatag ka nato og kadasig sa pagpadayon sa buluhaton bisan pa sa taliwala sa daghan nga mga pagsuway. Now dinhi atong basahon kining 1 Peter o Romans chapter 13 una. Romans chapter 13. O dinhi gipakita sa ni Luke. Romans 13 verses 13 to 34. Romans 13, 30 to 34. Ni magtugyan kamo sa mga bahin sa inyong lawas ingon nga mga galamiton sa pagkadili matarong ngadto sa kanila. Apan itugyan ang inyong mga kaugalingon ngadto sa Dios sama ni adtong mga buhi gikan sa patay og ang mga bahin sa iyang lawas ingon nga mga galamiton sa pagkamatarong ngadto sa Dios. Og yung panagpadayon kay ang sala dili makahari ibabaw kaninyo kay kamo dili ilalom sa balaod apan ilalom sa grasya. So mao kini ang gipakita din ni Apostol Pablo, giklaro niya sa pagpakita unsa gayod ang gikinahanglan og na ang pagtudlo sa Ginoo sa ato unsa ang ngayon atong pagabuhaton as witnesses. Now, kung mag-witness kita, magasulti kita bahin sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, magasulti kita sa ilang mga kasalanan, o musugilon usab kita nila ngadto sa ilang kaluwasan. Now, dili necessary nga himo ka sa pag-witness o nya paghuman, tago-tago o unsa pa nga mga klase sa pamaagi nga mahilikay sa mga buluhaton. Pasalamat kita sa ilang gihimo sa mga kinabuhi sa daghan ng mga Kristohan nga nakalikay apan naagi hapon ang ato nga pag tan-aw nga kini nga mga witnesses mao ang importante kaayo nga magatudlo magagiya sa mga katawhan ngadto kang Ginoong Hesukristo. Ilabi na nini nga panahon nato karon nga daghan ang mga tawo nga madudahon. No, dili mo salig sa mga pulong sa uban kinahanglan sila ang himuon. O tungod ni ana nga mga klase na diha ang pagkawala sa unsay ang ayan pagabuhaton o mao kanay hinungdan nganong daghan ang mga butang nga wala mahimo o wala maplastar. Apan dinhi sa ato nga pagdumala sa simbahan ato gipaninguha nga na-plastar, limpyo o anang kahapsay o usahay na aman ang mga kalisdanan apan naa gyapon kanunay ang mga maayo nga mga elemento nga maghatag kanato og kadasig sa pagsunod sa mga pulong sa Ginoo. So dinhi ato nga makit-an usab ang unsa ang gipakita dinhi sa Ginoo sa verses o sa Romans sa unang Pedro kapitulo 2
9 ngadto sa 12. Apan kamo usa ka pinili nga kaliwatan, usa ka harianong pagkapari, usa ka balaan nga nasod, usa ka talagsaon nga katawhan aron nga kamo magpakita sa mga pagdaig niya kinsa nagtawag kaninyo gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahan nga kahayag nga sa miaging panahon dili usa ka katawhan apan karon mao ang katawhan sa Dios nga wala na kaangkon og kaluoy apan karon na kaangkon og kaluoy. Minahal nga mga hinigugma, ako naghangyo kaninyo ingon nga langyaw og mga dumuduong dumili ang unodnon nga mga kaibog nga nakigubat batok sa kalag nga nagabaton sa inyong pagkinabuhi nga matinud-anon taliwala sa mga hintil nga sama sila nagsulti batok kaninyo ingon nga mga mamumuhat og dautan sila pinaagi sa inyong maayong binuhatan nga ilang matan-aw maghimaya sa Dios sa adlaw sa pagduaw. Ginoo panalangin sa iyang balaan nga pulong. Ug ato makit-an dinhi ang pag-describe ni Apostol Pedro sa mga Kristohanon og di pakita nga sama kita sa mga testigo, mga witnesses nga mao'y magpakita sa maong grasya ngadto sa uban. Usa ka balaan nga nasod, usa ka talagsaon nga katawan aron nga kamo magpakita sa mga pagdaig niya kinsa nagtawag kaninyo gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahan nga kahayag. So mao kini ang usa ka witness sa simbahan. Hinaot kita nga niini atong makit-an nga pagdumala sa simbahan dili usa ka alang-alang nga pagdumala. Atong gisiguro nga na ang pagkamasaligon sa mga tawo nga magdumala niini unya naapod atong makit-an nga ang mao nga simbahan usa ka modelo para sa uban nga organization. Nga bisan ang mga association diha sa gawas musundog sa mga kasimbahanan nga pamaagi o ang katapusan nga ang usa ka simbahan, usa ka witness, usa ka testigo, usa ka pamaagi diin magasulti, magasangyaw, magistorya bahin sa pulong sa Ginoo. Busa mao kanang ato nga ginatan-aw, gina-look forward nga usa ka simbahan nga mahimo nga perfect diha tubangan sa Ginoo o kana mahitabo dito sa panahon sa iyang sa iyang gingharian diin kita iya nang pagkakuhaon gikan niini nga yuta. O mao kanang ato nga pagtulunan karon magaampo kita. Amahan namo nga langitnon, nagapasalamat kami ni ining kahaponon sa imong paghatag kanamo panahon sa pagpaminaw sa imong pulong. Nagaampo kami ikaw magpadayon Ginoo, magpanalangin niini para sa imong kahimayaan. O kini Ginoo, among ginaampo, among ginasalig, among gitugyan diha kanimo pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo, among manluluwas o Ginoo. Amen. Daghang salamat. Mingon si Jesucristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, ug dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kahaponon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak o Espiritu Santo magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy ug grasya diha lamang kang Hesukristo nga atong manluluwas ug Ginoo. Amen. Kapitunan ang pulong sa Diyos.